Maayong adlaw mga bata, laing adlaw ug laing matag na usab ang atong paghahisgutan. Apan una sa tanan, manganta usa kita og usa ka alawiton. Ang atong kantahon nag-uluhang ang balay ko sa langit. Ato kining dunganan sa pag-awit inubanan sa usa ka duyog. Andam na ba mo mga bata? Tara, ato kining dunganan sa pagkanta. Magaling mga bata, maayo kaayo mo action og mukanta. Karon mga bata, aduna ako'y basahon nga usa ka balak nga nag-uluhang ang kusog sa higalaay. Paminawa kini ninyo og maayo aron masabtan nato ang mensahe sa maong balak. Inigkahumana ko og basa, aduna ako'y mga pangutana nga inyong tubagon mahitungod sa balak nga akong pagbasahon. Andam na ba mo mga bata? Maayo! O karon, paminawan ako ninyo. Ang kusog sa higalaay. Sa kahimayaan sa matag taw, ang higalaay do samad sa adlaw, nagahatag og kahayag og katinaw, nga nagdalag kalipay nga nangalabaw. Ang higalaay mao ang akong kasinatian, nagahatag og kinabuhing puno sa lingaw, ang ilang gugma nagapakusog sa tanan, sa pag-ubanay nga dili malimtan. Kining tanan mao ang gahom sa pag-ubanay. Nagahatag og kusog sa atong pagtinabangay. Pag-ubanay sa kasakit, kalingawan o kalipay, nagapalambo og pagmahal nga walay biyaay. Base sa akong gibasa, unsa man ang gihisgutan sa balak. Sakto, mahitungod kini sa higalaay. Giunsa paghulagway ang panag-amigo o panagigalaay. Maayo! Gihulagway kini nga sama sa adlaw nga naghatag og kahayag og kalipay. Unsa nga mga pulong ang gigamit sa paghulagway sa panagigalaay? Sakto mga bata, ang mga pulong nga sama sa kahayag, katinaw ug kalipay ang gigamit sa maong balak. Para ninyo, nganong importante kaha ang usa ka higala? Maayo! Kay sila nagahatag og kalipay og suporta sa atong kinabuhi. Unsa man nga mensahe ang atong makuha sa balak nga akong gibasa? Sakto kaayo mga bata, ang higala ay importante kaayo sa atong kinabuhi kay nagahatag kini og kusog sa atong pagtinabangay. Karon mga bata, unsa kaha ang atong paghahisgutan? Sakto kaayo, ang atong paghahisgutan mahitungod sa masumbingayong pamulong nga gigamit sa balak, mao ang hyperbole. Unsa kaha kini? Atong sayran. Ang hyperbole usa ka masumbingayong pamulong nga gipahayag sa ekseherasyon o pasubrahan nga pagdayig. Kini nga pamulong na ay lalom nga buot pasabot o gigamit kini aron mahatagan og kanindot ang usa ka balak. Pananglitan niini, ang higalaay dasamad sa adlaw. Unsa nga hyperbole niini? Sakto, samad sa adlaw. Unsa kaha ang buot pasabot niini? Sakto kaayo mga bata, nangahulugan kini nga ang higalaay magdala og kahayag sa atong kinabuhi sama sa usa ka adlaw. Nasabtan ba mga bata? Maayo! Unsa ganito ang gamiton sa balak ug nganong importante man kini sa paggama og usa ka balak? Sakto! Ang masumbingayong pamulong maoy angay gamiton sa usa ka balak aron makapanindot og makapalalom sa mensahe niini. Nakasabot ba mga bata? Maayo! Ug karon, kinasabdan naman, aduna ako'y ipabuhat kaninyo.
Maggrupo ta og katulo. Ang kada grupo magama og hamubo nga balak nga adunay nagkalain-lain nga tema. Ang unang grupo mahitungod sa pamilya, ang ikaduhang grupo mahitungod sa maestra, ug ang ikatulong grupo mahitungod sa pinalanggang hayop. Gamiti kini ninyo og masumbingayong pamulong o hyperbole. Nasabtan ba mga bata? Maayo, sugdin na ninyo ang buluhaton. Magaling mga bata, nakahimo kamo og hamubo nga balak nga adunay masumbingayong pamulong o hyperbole. Karon, aduna na pud kitay usa ka buluhaton. Basahan ninyo ang mga pahayag ug pangita ang hyperbole niini. Pilia sa mga pilianan ang sakto ug lingini ang sakto nga tubag kada numero. Nasabtan ba mga bata? Maayo, sugdin na ninyo ang buluhaton. Magaling mga bata, nasakto ninyo pagtubag ang mga pangutana ug napangita ninyo ang hyperbole sa kada numero. Karon, para sa atong assignment, maghimo kamo og usa ka balak mahitungod sa inyong pananaw o gibati karon. Isuwat kini ninyo sa usa ka papel o ipasa kini ninyo sa sunod natong panagkita. Nasabtan ba mga bata? Maayo! Maura to ang atong paghisgutan karong adlaw. Magkita-kita ta sa sunod nga adlaw. Daghang salamat ug amping mga bata. Bye-bye!